We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong Lunes sa buntag mga kapuso all over Mindanao. Ug syempre, sa unang adlaw sa semana kinahanglang tugaton kini nato mga kapuso nga good vibes lang ingon man, full of energy. Di ba say? Good morning. Good morning Sab Jail og tama ka diha. Di sab nato kalimtan ang magpasalamat sa kahitasan sa mga grasya na atong nadawat. Mga kapuso, karong buntagano, buena mano karong unang adlaw sa semana. Sanglit atong siron kung paunsa na hilig ang pamilya ni Marjorie Tabique dinhi sa Cagayan de Oro City sa pag-alaga og rabbit ug kung paunsa nila kini nahimong source of income. Wow, very interesting na say. Samtang makauban sab nako unya taud-taon ang usa ka porter sa Majestic Mount Apo kinsa nag-viral human nga iyahang gisurpresa ang iyang partner. Unsa kaha kana nga regalo kanatong siron kauban si Alejo Cudilla. Samtang sa Best Talk, makauban ito ni Resi ang bida sa upcoming GMA drama series nga Legal Wives, si kapusong Andrea Torres. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung unsa ug asa makita ang giilang usa sa clearest river sa tibuok kalibutan? Ana-alas ni sa Mindanao ug kini ang Hinatuan Sacred River o mas iladong Enchanted River. Ana kini nahimutang sa Barangay Talisay, Hinatuan, Surigao del Sur. Sapphire blue ang color sa sapa ug aduna kini gilawmon nga 80 feet. Nagikan ang ngalan sa Enchanted River kang Modesto Farolan nga giilasab isip Father of Philippine Tourism. Mga kapuso, karong buntaga atong sayro ng istorya sa kinabuhi sa usa ka backyard rabbit racer ug kung kamusta ang ilang panginabuhian karong panahuna. Ato makauban si Ma'am Marjorie Tabique. Ma'am Marge, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ma'am? Yes, good morning Cyril. Fine lang gihapon mi bisag unsaon fighting bisag pandemic. Ma'am Marge, unang-una among sayro no kung paunsa ba nagsugod kining pag-alaga ninyo og mga rabbit. Actually, nag-start me as a pet lang, gift na ko sa akong anak kay gusto siya og pet rabbit. So, isa ka pair among gipalit. And then, eventually, nanganak siya, mga 9 ka buok. So, nakita na mo, daghan naman kay siya. So, among gihinay-hinay o baligya. Nga kits pa sila, gagmay. So, anto na doon, nakita din namo nga lucrative din nga business ang backyard rabbitry. So, dito mi nag-start. And then, moto siya, antod, from 1 pair, niabot og 4 ka pair nga buck, and then 8 lang ka doe. So, dito nagsugod tanan-tanan actually, pero gapamaligya gid mi as pets lang. Paunsa pod ba nagsugod ma'am nga inyuha nang ginabaligya isip lechon ang mga rabbit? Atong lockdown last year. Oo, kay na mi friend nga lechonero nga na si client nangita og rabbit for lechon. So since atong lockdown medyo minus ang among kita sa kaning mga kits bitaw kanang mga lutas, bagong lutas. So dagan lang nga pundo nga nangadagpo na sila. So mutong start nganong nagkaano mi na nakabaligya mi for lechon. Siyempre wala ni naandan ma'am no. Unsa ba ang inyuhang initial nga reaksyon katong aduna nay gapalit sa inyuhang mga rabbit aron ilechon? Actually kanang naluoy mi kay siyempre gidomesticate man gud namo tanan among pets no. Kanang gialagaan gid namo sila, nagid sila actually mga names. Each rabbits namo naay mga kaugalingong pangalan. So murag naluoy mi bitaw sa thought nga gilechon. So ako curious kay kung saon ninyo pagpatay, kung saon pagdress, unsay process. Dagan kay mga pangutanan lugar nako at first.
And then, eventually, murag, tungod sa out of curiosity, nag-try din mig isa. Kaya syempre, gusto ko rin makabalo sa gidlasa niya. Kaya dagan man mo ingon, nalami siya, ana. Alang sa mga curious, Ma'am Marge, tagpilahon po ba ang presyo sa mga rabbit nga inyong ginabaligya? Ug unsa ang breed nga pwedeng ilitsyon? Actually, tanan man rabbit lugar is makaon. Galing lang is, ang ilahang yung ginapalit yun is for lechon is kaning breed nga New Zealand. Kana siya, bali, inani siya. This is the New Zealand. Kanang familiar, masiguro mo diba, mga white, and then mga red eye, mga inana mo ni sila. Dili kay sila ingon anak kabalibuon, which is pusok na sila. For meat gid sila actually. Then naapod tay ginatawag mga lion head, mga lion loop. Medyo mga mahalon man gud na sila, so sayang sila lechonon. Kay like ang lion head is ang pair baya niya pag kids pa is more or less 1,500 to 2,000. So palit ang lugar ka anak padakon para lechonon, which is sayang. The New Zealand is paliton nimo siya as kits is mo 4 months, mga 1 month old siya is 400 ang pair. 4 to 500 na siya ang pair. Pero pag kanang lechon size na gyud is mo range from 2.5 kilos regardless sa iyahang months. So kung paspasan nimo pagkaon ng rabbit nimo, mo age siya mga 3 to 5 months, pwede na nimo siya lechon kung timbang na siya og 2 to 3 kilos. Nakita nako ang rabbit nga imuhang gikugos, ma'am, og mura ko gibati og kaluoy. Pero Ma'am Marge, ang mga rabbit ba nga inyuhang ginaletsyon o ginabaligya freely ra di ay gasuroy sa inyuhang balay? Yes, sir. Bali backyard gid ang pet. And then dili man luoy ang na-realize na mo dili man gid siya yung nga mag-struggle siya like sa baboy nga lubaon. Oo nga maghilaka gyud antud dili kay ang rabbit man gud kay himo siya minimal nga sound. So mo bitaw as rabbit owners, we strongly gyud advise nga kung magpet ka dili gid dapat mahulog ang rabbit nga maigo yang ulo kay mamatay gid na siya. Ma'am, unsa pud ba ang lasa ni ini? Unsa ang kasagara feedback sa mga customer? Sa amo bali siya kanang gasunop gyud kuno ang lami ang timpla gasunop gyud gikan kay usually man god pag mukaon na especially pag lechon manok, pag nalabitaw ka sa mga na part na, especially pag wala na marinate, pag naana ka sa mga thigh part, di ba, murag, kailangan pagsaw-sawan. Ang sa, ang sa rabbit manggod kay, musunod gid siya, sa kanang, i-absorb gid niya ang flavoring nimo. Kay nakatry man pud gud ni og kanang lutuon siya as kaldereta, i-absorb gid niya ang lasa. Ma'am Marge, imong mensahe labi na sa katawhan nga medyo di padawat ang giingong pagkaon sa mga rabbit. Actually, sa karon man gyud no, kailangan ta mo venture gid into kanang sa uban pa gid nga mga meat kay mo try gid ta og lain nga mga varieties. It's because kanang ang rabbit gyud is na nibalaan gid namo through readings gyud nga dako siya og kanang nutritional value. Especially pag yun sa na ay mga heart condition kay ngano taas na siya omega 3 kaysa sa manok o sa kaning isda. Taas siya. Tapos dayon balance siya sa iyang at na siya B3 complex o B12. So gid siya kumbaga sa bata pa lang daan dako na gid kay siya og kanang contributory factor para sa isa nutrient sa bata. So gi-encourage gid nako ang tanan katawhan nga mo try sa rabbit meat o sa kanang kay tungod kay dako gid siya maitabang pud sa nutritional value sa usa ka tawo. Daghang salamat, Ma'am Marjorie, sa imong oras nga gihatag sa ato mo GMA Regional TV ug sa pag-share sa imuhang istorya. Amping mo kanunay og more power sa imuha. Sige, thank you sir. Bye. Chillax lang mga kapuso, mubalik pa ang ato mo GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. More chikahan o good vibes ang hatod sa Best Talk, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Daghang salamat, Argel! Good morning mga kapuso! Welcome to Best Talk. This morning ato ang makachikahan usab si Dayan sa upcoming cultural drama series na Legal Wives. Walay lain pa kundi si kapuso actress Andrea Torres. Flying buntag, Andrea, and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. How are you and how's everything in your life ngayon? Maayong buntag!
Andito po ako ngayon sa set ng Legal Wives. It's our rest day. Pag ganitong rest day, usually nagja-jogging ako, nagbabike, nagbabasa ng libro, ng script. Ang daming pwedeng gawin po dito sa location namin. So we're very blessed kasi napapaligiran din kami ng nature. Parang gusto namin na parang may virtual tour ngayon dyan sa set ninyo. Oo nga Kaya- Kung may signal lang doon Dito lang kasi may signal. Sige lang, ikaw na muna kailangan tingnan namin ngayong umaga. Pero Miss Andrea, of course, we're very thrilled dahil malapit na naming mapanood, of course, ang Legal Wives. Pero bago natin yan pag-usapan, every week may mga pasabog kang mga pictures sa IG mo. How do you stay fit and sexy? Ano ang sikreto mo? Ako, ang hirap nga kasi ang sarap kumain. Pero yun ang motivation ko. Actually, gusto ko maging active para maging healthy ako, lalo na sa panahon ngayon. Para kapag tanda ko, malalaro ko pa rin yung mga apo ko. At para rin makain ko yung mga gusto kong makain. This time, pag-usapan naman natin si Dayan sa Legal Wives. Ano yung mga natutunan mo sa character mo dito? Ako si Dayan kasi medyo gitna siya pagka-martir, pero may mga times na lumalaban din naman siya. So I think marami makaka-relate sa kanya. Kasi gano'n naman yung tao, di ba? Minsan may mga bagay na you feel so strongly about it na meron kang mga nagagawa na usually hindi mo gagawin or hindi mo nai-imagine na magagawa mo. Like yun nga, decision niya na magstay with Ismael, na gusto niya magsama silang dalawa. So kailangan tanggapin niya yung mga bagay about Ismael din and yung mga challenges nga na kaakibat ng pagiging married to someone na hindi kayo same ng beliefs or ng kinalakihan. May mga preparations ka din ba, Miss Andrea, na ginagawa to ensure that you get to portray properly yung is to be married to one that is different, from your religion? And was it also hard for you to portray the role of Dayan? Ang ginawa ko po, nagbasa-basa ako. Mahilig kasi ako magbasa-basa tungkol sa mga relationships and tungkol sa family, tungkol sa sarili, yung mga articles about that. Siguro ang mahirap po sa akin yung syempre kailangan balansehin mo yun, di ba? Na parang martyr siya, na strong, pero kailangan maintindihan pa rin ng tao kung saan siya nanggagaling. And like you said, this is also like a self-learning, self-discovery for you as you take on the character of Dayan. And then you get to learn din yung kultura ng mga Muslim Maranao. Ano yung pinaka-na-admire mo naman about their life, their story, and their culture? Actually, yung ang isang inexplain sa akin, yung ganyan na nagkakaroon sila ng more than one wife, it's a selfless act. So parang, ay, ganun pala yun. Yung talagang, grabe rin talaga yung respect nila kay Allah. Grabe rin talaga yung pagsunod nila and pagbasa nila dun sa Quran. Talagang, importante sa kanila yun Very interesting siya na parang, ganun pala. Yun pala yung reason kung bakit ginagawa nila yun. Pati yung kung paano silang mag-pray, parang nakakatuwang i-observe kasi talagang so much respect, yung ganun. At bago pa matapos ang chikahan natin this morning, Miss Andrea, meron kaming pa-complete the sentence para sa'yo. Wow! Handa ka na ba? Bilang si Okay, Dayan. ready! Okay, ito. In the blanks lang, oo. Complete the sentence. Si Andrea ay blank na babae. Andrea ay masayahin na babae. Ay, nakayang blank para sa... Na kayang mag-workout para sa crispy pata. Oh? Isang buong crispy pata. Ay, naguto ko rin bigla. Bakit hindi halata na kumain ka ng crispy pata? Eto naman, since si Andrea yun, this time around, bilang si Dayan, handa akong blank. Bilang si Dayan, handa akong ipaglaban At hindi ko blank. at hindi ko isuko. Ay, para mapatunayang ako ang blank. At hindi ko isuko ang aking ano ba yung marriage sa Tagalog? Ang aking marriage na nga lang. Ano nga ba Tagalog? Hindi isuko ang aking marriage. Ano po yung sumunod? Tinanong nalito na ako kakaisip ng Tagalog ng marriage. Para mapatunayang ako ang blank. Para mapatunayang ako ang karapat-dapat.
para kay Ismael. Yun. Eto na, excited na kaming lahat. Miss Andrea, please invite our kapuso all over Mindanao na suportahan ka at abangan ang nalalapit na naming mapanood ang Legal Wives. Opo mga kapuso, malapit na po mapanood ang Legal Wives. I'm sure magugustuhan niyo po ang storyang ito, kaya abangan niyo po yan. Finally! Yes. Thank you very much, Miss Andrea. Stay safe always. Thank you for joining us this morning. Thank you! Ingat po kayo! Chill lang mo mga puso, kay mabalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, din sa At Home with GMA Regional TV, ubay-ubay na ka mga personalidad ang atong gibida kinsa pulos nakaabot na sa tuktok sa Mount Apo. Og luyo silang istorya. Ang istorya sab sa mga porters o guide kinsa ilahang katambayayong aron ilang ma-achieve ang ilang dream destination nga mao ang peak sa majestic Mount Apo. Og subay ni ana usa ka porter ang nag-viral ning baguhay lang human. Bit-bit niya ang iyang sorpresa alang siyang partner. Ato makauban si Alejo Codilla og iyang partner nga si Christine Lasha. Sa Alejo ug Ma'am Christine, maayong buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta mo? Good morning po, sir. O, maayo pa man. Well, great to know that, sir. No, unang-una, please share with us kung unsa ba istorya likod ni ining imong pagbit-bit og washing machine para kay Ma'am Christine. Kuha na sa sir kanang amo nang gidugay nga plano kay nandoon mo ko sa akong asawa sige laba-laba sige puso-puso mo tag-adlaw kay nanamo mi anak nga gamay mo ta tanuhan nga makatigom-tigom ko sa akong mga trabaho sa reporter makapalit ng washing mo to nga akong sang gipalitan atong kwan kay dako man nahatag sa akong giportiran di ako lang pud gipalit og washing para dili magasta ang kwarta. Sir Alejo, gawas na ining washing machine, unsa pa ba ang nahimong katas sa imong pagiging usa ka porter? Ako napalit sir kay tong motor atong wifi og ang cellphone. Wow, daghan-daghan na pud sir no gikan si mong kita isip usa ka porter kay di gid lalim ang imuhang trabaho. Pero naga-wonder ko sir kung naabay limit kung unsa ka bugat ang ginapadala sa imuha pasaka ug pababa sa Mount Apo. Ang minimum jud sir 15 kilos nga sir nya namay uban nga mag-exist sila mga per kilo mo na among extra income na exist kuan sa ang kapoy sa kuan lokadlaw nimo sa ginababa ang bag para nang mag-ulan sir madungagan magin imong karga ibis 20 kilos sa imong karga kung mag-ulan kuan man tumabasa mas lisod gyud sa ining mabasa ang mga gamit sa mga guest inaron nga mga bulan kanang perminti man gud gaulan nya perminti na yung mga bagyo maabot maglisod yung magkakaroon labi na kanang nindot ang panahon niya pag abot sa taas kay maglain maging among pinaka-worst na mga saka para tong last time nga halos gibaha mi sa binado nang diskarte na lang luoy kay mga bisita lagi kay basta gyapon sila matulog amo lang pud sila gina istorya nga inanay man gini sa idre di na to matag na ang panahon expected na lang gyud nga bukin ni siya. Pan lang sir, ang motivation lang nimo gyud sir kanang imong pamilya ra gyud, wa jud kay laing una-unaon para makaya nimo kung sa imong gustong maabot para ang imong gusto nimo maabot sa imong kinabuhi makuha gyud nimo. Nang wa kay laing una-unaon kundi pamilya lang gyud. Og sama sa imong ginabit-bit nga karga sir no ingana pud ka bugat ang imong dedikasyon sa pagpaningkamot alang sa imong pamilya. Pero sir tuod man, ilan na ba katuig isip usa ka porter? Nagsugod ko na sir katong 2017 nga tagsara pud ko sigsaka karon ra man ang kusog na ko nga saka karon pagsugod sa January diri sa Tamayon sir ang among pagyo Mother Mountain gyud ang Mount Talomo gyud siya na close man ang Mount Talomo o nang napurso gyud ko naabot sa Mount Apo nga nakuyog ko sa mga akong mga kaila nga organizer man nahimo ko porter po dito antod nga nahimo og guide. So isip usa ka porter no unsa imong ma-feel every time nga masabayan nimo successfully and safely ang imong guest pasaka o pababa sa Mount Apo? Lipay gyud maayo mami kay imo gong bisita nakasaka gyud og kuan pinaka taas nga bukid sa Pilipinas. Ikaw pag nagdala nila baskin pag nagsige sila giyaw sa dalan pag abot sa peak magsige kinataw-anay kay naabot lagi daw nilang taas baskin og sa kuan pa pag abot murag sikin sa pag uli murag na nga unsa. Okay, syempre nag-viral ka sir tungod sa imong post no labot sa kining regalo nimo para kay Christine. Unsa ba ang imong mensahe alang kaniya? Ako ang masulti siya nga dili siya mawala gugma sa kuha unta perminti niya sabto na akong trabaho o timanon niya among anak gamay o mahal ako siya.
Ay, wow! Sana all. Dahil kayo salamat sa pag-share sa inyong istorya. Inis at home with GMA Regional TV. Kung tapuhon, no, mas daghan na ang kining mga responsible hikers. Yes, Mount Apo, aron, no, mas dako na pod mo og income. Thank you so much. Camping always. Daghang salamat po, sir. Huwag mayong buntag. Kamutan gayon sa supporter sa Mount Apo kasi Alejo Codilla nga ma-provide ang adlaw-adlaw nga need sa iyang pamilya. Busa, dako kaayo og pahiyom ang iyang partner. Iyahang gisurpresa pinaagi sa paghatag og regalo. Samtang Jill, nagsugod lamang sa pagbuhi og mga rabbit ang pamilya ni Marjorie Tabique isip ilang pet. Apan diyang nakaapekto sa ilang panginabuhian ang pandemya. Blessing in disguise na lang sab nga ilang nadiskubre nga pwede de kining iletsyon. Karon, usa na ang rabbit lechon sa ilang source of income. Well, sa mga kapuso, sumala pa pud no og gibutyag ni kapusong Andrea Torres. Ngadto na sila somewhat similarity sa iyang karakter isip dayan sa upcoming GMA drama series nga Legal Wives. Kung asa siya usa ka matinabangon og mahigugmaon nga tao. Busa mga kapuso, atong atangan ang maong pilot episode sa Legal Wives. Mga kapuso, na-inspire nga kakaton kamo sa gi-share sa to mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Bruce Lee. A goal is not always meant to be reached. It often serves simply as something to aim at. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot na mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapuso, and always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay safe and healthy mga kapuso. Ako si Cyril Chavez. Inisa, PR Jill Relator. Buong puso para sa Pilipino.